Sir, imong kape, sir. Salamat. Lain naman yung asawa na nakaroon, sir. Ha? Lain na asawa. Ano? Sige. Mama na siya nag-upload at nangapit ang... Sana ba? Ganun tanaw mo kasi po cellphone. Uy! Dili lang. Dili lang. Masih direkod. Wala to man ako na makamantag kape. Unya. Kaya kanahon ako. Okay mo na ako. Huy. Gulat ako. Ako galing asukaran gali. Ayaw na naghilabtig mo. Ano na? Suko ka, sir. Pang lang ako. Pahawa dulu. Pahawa ba? Dili na. Pagkantang Ako na lang yun, sir. Dahil di mo na lang